ang katubuan, Lin. Pero man lang, kuya agi sa mad. Nagsaon lagi kini hitabo ah. Unsa to? Naayo yang samad nga wagi dapat nga tambal? Wa lagi ko nunay. Naayo lang kalit nga, murag milagro ba? Diin man day kuno to silang mamamparo gahapon, nay. Ambot lang, suod na sila ni Ma'am Amparo. Ay, dito sa Andoy. Ato ay, lakaw. Mga nga mong lega. Hindi ko katuo nga. Kalit nagkapapas niyang samad. Nasamad ba gyud to sa tinuod, tay? Oo! Kako kayo! Nalubong mo kayong ngipon si Ero? Nya ang iyang palit ni Andoy, nalangkat ang BTS. Yan, kalit nagkaayo ang nawa ang iyang samad. It's miracle. Tinuod bitaw, Lin. Lingigan di ko tanong kay dako kaayo. Hindi ko matuo eh. Kung bato niya dapatig tambal nga epektibo kayo. Yon sa masagkang tambala tay nga ing anak kay epektibo nga inig dapat ayo dayon. Bitaw, yawasan tambala, nagsaon ba kayo? Ang gyud. Kanindot gud ng tambala nga epektibo di ay. Ay paano mo palit lang tagdaghan? Sige lang kay mutana ko mga paring anak. Basing siya mo yun ay tambal ng nana. Kaya dato ko na siya. Pero daw din siya ha. Di na ko musugot imo pananda doon si Andoy. Pagsusisusi ng mga kabalayan. Tanawa ng hitabo. Unsa na napaka nag-iro. Buday, mahadlok man ka. Kung adunay sama niya ng tambal, gitambal ni Andoy nga nawa din ang samad, bisa pa ko sa kagatos ka Ero, mupaak ni Andoy. Way bali, ipapaak na siya. Rumja! Kana kaya mong naong may paungko ba ng iro? Wala! Sibog! Talaw na ito, giba na mahurot ng kaupaw ni mo. Laliman uroy ka da. Ay, masugot ka na, mapaakan akong Ero. Tanaw, Imong iro! tanaw. Matakal ka kakong iro. Imong iro dahil mo paak ni mo. Nagdala na siya dito. Ikaw siya papapak si iro. Sikpil pa. Lako Ako mo. na sikpil mo. Ang ka. Sama di ay. Hindi. Tao. Oo, nakita mo ba dito? Pero ikaw, sa imong nakita. Di puro kayo din madali-dali katuong ang kandi mo libag kwarta. Sa imong nakita lang daan. Mo na part. Bisan sa akong bahin, hindi ko katuo. Kaya mo na. Pagtanaw lang ako sa kanding. Port ni dagahan ng kwarta ang gi. Isaw nila? Oo, sa samput. Dako kayong balde na puno gina. Ikaw anak di kamting nga. Hindi ka sila ng kanding nga. Kinsa kita giyanan na part? Ng kanding nga. Nagtuod ko part. Katong kauban nilang babay. Babay? Na, katong kuyog nila. Sila lagi patiman siguro anak. Bukang ano? Tapos ko nila maampar ba? Ngage ito si Amparo, Amparing. Sa ka nang bayan na part? Katingalahan siya kayo. Di ka na siya engkantada? Malapit. Mistisa mo sa gitnaw. Mistisa? Hindi ko pwede anak. Engkantado, tarantado noon, pwede. Pero part, kung sa may plano naman sa kanding. Natinindot na plano. Na maato ang kanding. Unsa man? Akong kawaton. Dore opsyon na to ang ipart. Either atong kawaton o atong tulisun. Na maato ang kanding. May hook and may crook. Kinusta mo naman ito po? Ato kong sang adlaw, sir. Dako armas pinahitan eh. Bida. Karon, kung sa may gihimo ni Ibyong, nga siya makita kaya siro, sa may yang tabang, Panihatag raman to siya mga gamot-gamot sa kahoy, sir. O ka ng mga dahon. Iyang maunti gihatag niyang lidensyo. dahon? Oo. Nawa ko.
Siyam na daw na. Sagol-sagol man lang to, sir. Dunay gamot sa lubi. Mga dila-dila sa iro. Dakong binuang na. Inamaw na. Di na hustong gibuhat ni Ibyong. Ato as din siya, ha? Ing kuyog mo adto mo ni Ibyong. Kanya pasulti ko si Ibyong, nga kinahanglan mo gasto siya. Mo gasto siya para ang anak ni Dinsyo matambalan madali dito sa ospital. May injeksyon ng anti-rabies. Inamaw nang iyang ugat-ugat, dila-dila, sana diya. Inamaw. Di kayo sugod si Ibyong, ing nasa iso na ko sa stangkal, papriso na ko siya. Pero sir, Sado siya. wala naman mo agrabyar siya ni Densyo. Kaya naayo naman tong pinakan sa iro. Saan ayo? Dako kayo pinakansiro, niya na ayo na yun. Naayo na bitaw, sir. Ikaw bang ito ba? Ikaw bang storya, no? Uy, klaro sa'yo. Ikaw rin kasabot sa musulti. Naayo na lagi, sir. Tarunggot. Ay maayo yung buhaton ay. Ato as Dinsyo kaw. Gusto ko nga si Dinsyo may ako ikasulti. Bro, wakay klaro na. Ato kaw. Karon dayon, sir. Karon na yun! Buton na po yun. Uy! Ipadato yung anak na pakan, ha? Kung klaro ko ni. Oo, ilang kang oo. Bune! Bon! Di ka masuya na ko po, no? Hindot ka, muro ko gimasahe og sinsiyo, oy. Puta niyo, oy. Bune! Ay. Ay, Iya, dia ka diha. sinsiyo, oy. Nang laba, day ka di, ay. Laba. Ya, Bon. Dato na mo kita, Bon. Di na mo ganyan nato kapugngan. Mas mulabaw pamata sa mga tao nga milyonaryo. Dato lagi ta. Pero ay sapa. Keep your mouth closed. Lost blade man ko. Nya, kano sa matang palit og auto? Kanang bag-og yun, kanang brand new, kanang giputos pag plastic ba? Kanang gikan ko sa pabrika? Mo ba? Palit ta. May kada imong ginahuna mon. Ayun, oy. Gusto ka na. De. Hatagan di kay 10 minutos ha. Para sa pagunahuna kung maayo ba na imong gipanulti. Gusto kay na, oy. Kanindot anang naatay auto, magsakay-sakay lang ta. Baya, biyagi mo Simon. Nya, ilasab ka auto ang imong paliton. Alam ka nang duha para magtagsa ta. Unya, ang nindot nga auto, kanang taas. Nya, naay kortina sa loyo. Nya, kanang ganing mudagan man ay maghilak, magsunod ba? Suyak ako na naasa, katong trabaho patag menteryo. Hindi ka suot, sus, ninduta, sinaw kayo, eh, nya, taas. Ganahan ka na. Oo. Atil ba magsakay, maghigda ka, nindot kayo. Oh, ikay pagigda ha. Unya, gawas ana, ikay po'y drive. Ha? Unya, ako lay mutukar. Ha? Saan ka na ko pag-drive ka? Unya, ako itong maghigda. Kung sabi adi mo, kawag yoy, kartiyo ni mo. Nga naman. Nga naman. Sige ha. Tugutan di ka, kaya mo palit ka sa kauto. Bisa-bisa lang. Kana, wala nindot. Ang pangutanan nako, asa man nato i-parking? Kumuha nita din eh. Asa man kamuagi? Ha? Anak kamuagi lugot? Kawayanan? Kalasangan? Ha? Bitaw, no? Tupag! Mauna din ha. Wa kay paminsar god. Pinsara pa nagsa. Kung na ka mo istorya, you must thinking first. Noon sabi ako eh. Magplano gani ka mo. Huna-huna agad sa makadaghan. Kung maayo ba? Dili ka magsigig pataka. Noon sabi ako. Ay, nako. Ako lagi kasulti ni Momon. Nagsige na kog balik-balik ana. Bisan si Mamamparo. Nagpa-remind gid nato.
Nga di ta magdinanghag. Kay tingali unyag masayran nga ang kanding niya nato. Ikaw kiatra bagigay ka. Bisig kapila pati ka istoryahe. Di gid ka maminaw. Ka nang lihok nimo, kiat pa sa imong naong. Mao lang kita, di kita magdinanghag. Bitaw no. Ikaw ba'y gi laliman, lami ba? Ay, ikaw ba'y gi lamian, lalim ba? Dingas nang naong nimo do. Kay ngano ikaw ra gilamian? Ako gilamian ko. Pero ako lang gipugngan-pugngan. Ako nga klase nga tao, dili ko gwapo. Nga ilang gugdong-gugdon. Pero doon ako'y personality na maglisod silang move on. Pao nang dili ko magpataka. Si Ma'am Amparol ang atong agdon. Kung kano sa nato ibulgar ang atong swerte. Yung lumog na sa book. Tibok. Anong libro gud po? Di, magkinto ng yudeta pirmi. Precisely. Oh. Buhata kutob sa imong gustong buhaton. Basta ayaw lang una karon. Ay pagdingingas ng naong nimo. Kilisod kayo, masipya tawan na. Wala na kitanan. Ay pagdali-dali. Aron iniguman na. Pwede na tamutabang sa atong iskataw. O nagitawag philanthropist. Okay? Pato ka si Marlon karon dayon. Ano naman? Umot lang. Uy, Noy, ipada si Andoy. Ipadas, Andoy? Oh, Ano naman? kay mo tan-aw sa pinakan sa ero. Nawa naman. Wa din uing na nga. Nakalit lang kawa yan samad. Ako lagi ginan. Suko man gayto siya. Kay iya jo pabayron si Ibyong. Awa na kinahanglan nato eh. Ipadala na si Andoy nga tunoy. Ndoy, Ndoy! Ndoy! Tay. Dre, kuyog na mo. Ay, ara ba ginay papriso si Ibyong. Basta di ko nang bugas sa ospital. Ha? Ano? Yan na, Ndoy! Sana, oy. Dili ko na po niya. May pasok nila ng ibal. Mugyod part. Saman, tuon to ron. Damay. Saman, liar man ito, naigaran. Ay nalapag kita. Sakto na ning malay na itong pistola at dito. Kanya ko. Kanya ko ah. Ngam ta? Ay lagi palabig kita. Nga to, kinanglan nga dili ka mabuyaso. Sa may gusto namang siguro na to. Ilang kwarta o ang kanding. Ato siguro ko na yung kanding. Maro na tinugdan sa ilang kwarta. Ang kanding. O sige. Kanya ko. Oh, haros na yun. Kinanglan. Magmatngon ka. Lala na bagay kagbaba. Nang ato rin ni sekreto. Ato, lagi ni. Ato mo to na. Ay lagi. Ari sa ta. Ato sa ni panahon. Tanawag ng nawang mo. Gakiat lang nga. Tarungon sa ni nato. O mga gabi ka na. Mo na to. Maugali. Ato ni ba naman naon pagayo? Ngit-ngit ba na? Pinanglan panuhon na tarong. Ug ako sa ipaboton part. Katong duha. Si Simon ug katuhing kauban. Ato tong gapusong iapil tong kanding. Hindi nang ta magdadali anak. Lisod ka ng ato ng dunganon ang duha. Butang na to sa lugar. Kaya ba ka makaprovide na sila armas, kaya na sila kwarta. Di ta magdidali o gaman. Gusto nyo na. Oy! Apo, sir. Hapon. Ay, sir. Yan mo. Muni. Haman, baby. Napakam kuno ka giro. Tinod? Oo, ko to, sir. Asa man dapit ang pinagkan. Dirito, sir, o. Diba? Di mo ka paki. Dire raman sir, dito silang may ibyong sir eh. Yung, bibi, klaro ang tabi. Asa dapit ba? Ano sir, baka na may puwas. Tinod ka, ako mo kumidya. Dire lagi to sir, tukok na ka sir. Huwag lagi. Huwag mo lagi. Hihiga lagi, sir. Huwag mo lagi agi, ngipong siro. Huwag mo lagi na. Ayaw naman sir. Kumusta lang? Gabi sir.
Sa may gitambal mo nga. Naayom na yun. Kuan naman to sir, anang gibutangan man to ni nanay og suka og sili, then gihugasan sa takong tiil. Oro to'y gitambal, suka o sili. Ayaw na yun. Po sir, maura to tambal ni nanay. Wa man dayon mawagtang sir, pero paggabi kalit ra magnawa sir. Basta sa ganit ko, sir, naibuong ko. Hindi siya. Siya, wag ka magsusisusi o kung siya'y nakaayo sa pinagkansiro. Wag ka kaibaw. Wala sa kong magtagad, sir, kay naibuong mo siya ko. Anong nawagtang sa diyang samad? Eh, ito na mo lang doon. Laro ko doon. Sing nalibat lang ta. Ikaw mo napakan. Wag ka bantay o kung siya'y nung naayo din na. Buong sa kay ko sir, ano nawagtang sir, mura magmilagro sir. Kay pulos ta may buongan eh. Maulig lakiha, way na iba o siya'y nakaayo. Tay. Sir. Laro ko unta nito. Pagkuhan ko nag-investigasyon to eh. At tuwak nos ibyong. Basing dili to iyang iro. Iro tong roke. Laro ko unta niyo eh. Manong naayo rin ang iyang pinakan. Diretso. Sir. Ay may maayo ikay mo sukit-sukit nga to. Buhag ikay mapaakan ba? May bawaan na to nga maayo mag-ihi kayo. Ako mo yung ganto. Dahil ka malisugo. Basta ito ikay mo sukit-sukit. Lakaw. Kalipat mao ni lang palupad. Dili kayo layo ni ang gibutangan sa kanding. Diri na pita, mao ni siya ang katong sa kuan. Ang kawayanan. Oh. Ang luyuan ni gibutangan na siya. Mao ni siya kanding. Na diha. Nya. Man ini nga kanibaya duharan ni sila kabuot. Si Boni ug si Simon o si Simon. Maglabang-labang ra ning duha diri. Oh. Pero kinsa toy kasagaran ginuhatod sa Leopard kani si Simon. Oh, mao